So ang atong afirmatibo ani si Brother Alpi Haba yang pamatud-an yang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo base sa Biblia og referensya. Then karon ang negatibo ani si Jerwin Rosales pasabot ana kanang kining pasabot ana supakon gub-o ni Rosales ang maong kuan gipabarog ni Brother Alpi Haba within 10 minutes gihapon siya din i-cross examine siya para di ta maglangay andam na magkamo. So ato ning buksan sa pagampo at the same time ang negatibo mo ato ang affirmatibo mo atong pahatagon ning pagampo. Bro, go ahead. Sige, atong idungo atong mga ulo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost, or Holy Spirit. Amen. Our Father, thou art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Ghost, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. Sige. Okay. Mag-open. Ano ka? Okay, bro, ready na ka, Bro Alpi? Oh, ready na. Sige, kay ngayon ka okay, go. Kaya ko i-time dire. Sige. Okay. Okay na. Okay na, bro. Okay. So, mayong gabi mga igsoon. So, ang kaning ato din friendly debate or friendly discussion ng ato sa atong igsoon nga si Brother Rosales. So, ang atong topic mga igsoon, resolve that the Roman Catholic Church or the Catholic Church was founded by our Lord or is founded by our Lord Jesus Christ. So, sa atong pagpabarog mga igsoon, mugamit gitag mga premises. Minor premise, major premise, and conclusion. So, ang atong minor premise na atong ipabarog, ang simbahan nga gitukod ni Kristo sumala sa Mateo 16:18 is indestructible. So ang iyang simbahan nga gitukod dili mabungkag, dili mapukan o dili mahanaw. Major premise, kaning simbahan nga dili mapukan o dili mahanaw sumalas mga kasaysayan, aw ang kaning simbahan nga gitukod ni Kristo makabalik sa sinugdan ngadto sa mga apostoles kung kang Kristo mismo, kay ang iyang simbahan nga gitukod sumala sa atong minor premise dili man mapukan. Konklusyon, walay laing simbahan nga makabalik sa sinugdan gikan sa mga apostoles, mao lamang ang Iglesia Katolika. Therefore, ang Santa Iglesia Katolika Romana mao ang iglesia nga gitukod ni Kristo tungod ni ining mga katarungana. Okay, basa ta Mateo 16:18. Bonsay giingon din You are Peter, and upon this rock, and I say unto thee that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. So diri na to makita mga igsoon nga ang simbahan di ay nga gitukod sa atong Ginoo is indestructible, dili mapukan, dili mahanaw gikan sa iyang pagkatukod until now nag-exist og sumala pagali sa history sa gitawag og history of Western society. Giingon din mga igsoon atong basahon na matod pa din
And the community, the church, the general, was introduced after all Jesus himself had reportedly promised that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. So Christianity attraction were many from nagingon din that the church is indestructible, matod pa nini, and the community, the church, the general was indestructible. So unsa di ay ang simbahan nga iya sa atong Ginoo, indestructible, dili mapukan, dili mahanaw until now. Kani nga simbahan nag-exist, nalimtan din akong dala. Sige na lang, kuwaon talang to karon. So, matod pagali sa history of modern Europe nga ang Santo Papa gitawag siya, it maintains its historical, unsa man ang iyang gi-maintain nga historical, as a bishop of Rome, successor of St. Peter, vicar of our Lord Jesus Christ. Unsa kuno, vicar of our Lord Jesus Christ, or followers of the apostles. So dili na to makita. So historically proven nga ang simbahan di ay nga iyang gituko dili mabungkag, dili mahanaw, o kaning simbahan na nga nakaangko ni ini nga history, nga ang nagunit ni ini nga kasaysayan walay lain kundili ang Iglesia Katolika. Sumala pagali dinhi sa kasaysayan sa gitawag og Encyclopedia Britannica. Giingon din yung mga igsoon na ako sang gi-open kay naara din sa akong usa ka cellphone kay ato ra ring gi-PDF na din yung atong basahon. So unsa may gipamulong din sa Encyclopedia Britannica, sumala pa din sa Encyclopedia Britannica, giingon din Roman Catholic Church, a Christian church characterized by its uniform, highly developed doctrinal and organizational structures, trace its history to the apostles of Jesus Christ in the first century. So dinhi imong makita mga isuon nga ang history kuno sa simbahang Katoliko mubalik siya ngadto sa mga apostles, ug matod pa dinhi sa New Book of Knowledge, matod pa dinhi giingon dinhi mga igsoon, matod pa dinhi the history of the Roman Catholic Church began in Upper Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were the followers of Jesus Christ. So kinsa ni sila? Followers of Jesus Christ according to the history. And the history of the Roman Catholic Church trace the destiny of the society from the beginning until now. Ug matod pa diri, Jesus founded the church. So si Kristo mao ang nagtukod. Ug bisan gali kaning libro nga gitawag og libro sa SDA nga sinulat ni Pastor William Landen, nga iyang gipamatud-an dinhi sa page 82, ingon siya dinhi, we in our part, iyang gi-quote si Luther, confess that there is much that is Christian and good under the papacy. Indeed, everything that is Christian and good is to be found there. 2 minutes, bro. And has come to us from this source. For instance, we confess
that in the Papal Church there are the true Holy Scriptures. So, dinhi iyang gidawat nga bisan gali diha sa simbahan sa Santo Papa naa diha ang matuod nga balaang kasulatan. Nga iyang gipamatud-an nga ang simbahang Katoliko naa diha ang kamatuoran. O ginhi sa Word Almanac and Book of Acts ang linya sa Santo Papa gikan kang Pedro until now. Kaning ako daan-daani nga Word Almanac no. Until now nga present nga Pope walay bugto ang maong history o kasaysayan. So kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo mga igsoon, ang karakterize niini, ang karakteristik niini ang pagkanaa sa tanang lugar. Bisan gali sa ilang gitawag o the great controversy, niuyon sila ani dinhi sa page 5 na sinulat ni Ellen White nga matod pa dinhi, the scripture plainly teach that this promises so far being limited to the time of limited to apostolic days extend to the Church of Christ in all ages. The Savior assures his followers, I am with you always, even until the end of the world. So dinhi mga igsoon atong makita nga bisan si Mrs. White niuyon nga ang simbahan 20 seconds, bro. ang simbahan ni Kristo nag-exist sa tanang panahon ug walay laing simbahan nga nag-exist sa tanang panahon, ang Iglesia Katolika lamang. Okay. Tapos na, Mr. Moderator. Okay, 3, 2, 1. Sige bro, na bro. Ibagting na tong orasan na rin bro. Sige. Oras sa pangutana. Okay. Salamat kayo sa imong nindot nga pahayag, Brother Alpi Haba, usa ka membro sa Depensor Katoliko. Karon atong ihatag ni Brother Jerwin Rosales, usa ka sakop sa 3 sa Seventh Adventist nga Depensor sa Sabadistang Pagtuo o Adventista. Alang sa iyang pangutana. Andam na ka mangutana bro? Andam na. Okay, Brad Alpe, andam na kas pagtubag sa iyong pangutana. Okay. Sige. Na, Mr. Moderator. 10 minutos, pangutana, dayon 30 segundos ang tubag. Go ahead, Rosales. Okay, Bro Alpi, naghatag ka og usa ka verse sa imong stand. Kanang gihatag nimo nga verse Mateo 16:18. Mao ba na siya ang Roman Catholic Church? Yes or no? Mauna siya ang Roman Catholic Church. Sumala pa sa inyo. Yes. Sumala pa gali sa inyong libro nga na gitawag og the Ministry Magazine, the summary giingon dinhi the Apostolic Christian Church Ancient Catholic Church established by Jesus Christ. O kanisya, she became the Roman Catholic Imperial State Church. Sumala pa sa inyong Ministry Magazine. Sunod pangutana. Next question bro. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Kanang pagsulti ni Kristo diya sa Mateo 16:18, naabay mga Roman Catholic nila yang kaistorya na wala? Yes or no? Kanang iyang istoryahan Roman Catholic na. Kay sumala pa. Yes. Yes. Sumala na pa daw, sa yes inyong na. libro. Oh, yes. Sumala pa sa inyong libro. Giingon din sa Ministry Magazine, the Apostolic Christian Ancient Catholic Universal Church established by Jesus Christ and His Apostle, and she became the Roman Catholic Imperial State Church. O na. Sunod, pangutana. Okay. Clarification na nako. Sumala man akong pangutana, sumala man sa Mateo 16:18, nabay mabasa. Pakibasa daw ko sa kung naabay makita diya nga mga Romano yang kaistorya. Daw kung naabay mabasa nimo diya. Okay. Ingon ako naa dili sa mabasa kung dili implied. Nga kanang simbahan Objection, moderator. Sige. Oy, sa may objection nimo. Moderator.
Ako lang iklaro, kaya akong pangutanan, nakadirect yun siya sa Mateo 16:18 sa pagsulti ni Kristo. Akong pangutanan siya ha, kung naabay ka istorya ni Jesus Christ nga mga Romano Katoliko, mao na akong pangutana. Okay. Okay. Mutubag na ko. Ito baga bro. Sige, mutubag na ko ha. Kani laging Mateo 16:18, ang istoryahan lagi ani, ang mga unang namunuan sa Roman Catholic Church, sumala pagali sa New Book of Knowledge, mao ang mga apostol. O, mao na sila ang unang membro. Objection mo dito. Okay, bro, nasabta sa may objection nimo. Sa may objection nimo. Clarification ko. Kaya nga akong gipangutana siya ha, wala ko nagisgot may tungod sa mga Hudiyo nga iyang kaistorya. Ang akong pangutana siya ha, ang Roman Catholic nga gitawag Romano ba? Mga Romano ba? Oo. Naabay Romano diya kaistorya ni Kristo. Naaba din. Okay, moderator stand ta. Mo stick siya sa tubukan. Okay, bro. Ako moderate ay ikat na ko time ha. Nakay 7 minutes and 44 seconds. Ako nasabtan ni Brother Alpihaba bro. Bisan di niya dimension pero nasabtan ako. Yes, naa bro. Kay katong yang gingon na katong mga unang membro sa simbahan nagitukod ni Kristo mga apostol mo to yung mga unang membro sa Roman Catholic Church. So, nasabtan ako nga yes yang tubag adto bro. Sige, sunod pangutana na lang ta. Sige go. Pangutana na lang ta. Sige, salamat. Okay, sunod nga pangutana. Okay. 7 minutes and 32 seconds. Naamang jud ka ha, sumala sa imong gingon nga naagi mabasa dira sa Mateo 16:18 yung kana. Pakibasa gid ko kung nabay mabasa diha nga Roman Catholic or mga Romano nga kaliwat. Pakibasa daw ko. Okay. Mutubag na ko. Wala kong miingon o mabasa. Ang akong giingon naa nga kanang gihisgutan diha sa pagtukod nga mao si Pedro, mao na ang unang Santo Papa sa Iglesia Katolika, sumala pa din sa World Almanac and Book of Acts. Mo nang niingon ko nga kaning Mateo 16:18 mga Katoliko na ang giingnan, dili by explicitly but impliedly. Kay wala man muhatag si Kristo diha ngalan. Okay unta ginganlan ni Kristo, wa man sa muhatag diri og ngalan. Ang iyang gihatag diri ilhanan. Ang ilhanan sa pagkadili mapukan. O ang ilhanan sa pagkadili mapukan naa sa Iglesia Katolika. Mao'y nagdaladala ani. Sumala pa sa inyong ministry magazine sa Seventh Day Adventist Church. O, sunod pangutana. Sunod nga pangutana. Diya sa Mateo 16:18 pag-ingon ba nga I will build. Na-build na ba na diha wa pa? Ang I will build is a future tense. So pag ingon niya I will, wa pa na niya ditso na build pero gi-build gid na. Kay ni komisyon naman sa Mateo 28:19 pangadto kamo sa tibuok kalibutan og tudloi sila sa tanan nga akong gitudlo kaninyo og sa buhat gipadala ang Espiritu Santo na build na sa iyang panahon. Ang Mateo 28:19, Mateo 16:18 mao'y akong sukaranan nga si Kristo nagtukod yung iglesia. Okay. Pagharnas moingon ka ba himuon ako ni karong sulat. So wala din nimo gihimo nimo. Pero future tense pa. Okay. Okay, sunod pa. Sige, bro, ay ikat na kong time. Nangutan naman si Rosales ganina kung natukod na ba na sa panahon ni Kristo. Paglitok. Natukod na. Ningon siya bro ha. Natukod na bro. Sige go. Lain pangutan na. Okay. 5 minutes and 21 seconds. Ingon niya kay na modo ng Roman Catholic niya man natukod na daw karon ingon niya karon nga future tense pa daw tukuron asa may tinuod sa duha. Okay. Okay, mutubag ko. Kanang duha mo tinuod, walang nimo masabtan ang akong pag-istorya. Pag ingon diri ni Kristo, I will build my church, future tense gina. Pero pag ingon niya, I will build, diha dayon iyang gitukod. Kaya nihatag man siya commissioning sa iyang mga tao. Pangadto kamo sa tibuok kalibutan o isangyaw ang mayong balita. Future tense ang iyang gigamit, pero pag ingon niya, automatic itukod din niya. Kaya kung wala niya gitukod, nganong nakasangyaw man o nganong nagisgot mag 7 churches sa pinadayag. So iyang gitukod.
bisan tuod ang iyang gigamit na words is future tense. Okay, sunod Sige. pa na. Next question bro, 4 minutes and Unsa 25 man ang seconds. gitukod diha sa Mateo 16:18? Ang building o ang iglesia katawhan? Ang iyang gitukod is ang word nga ecclesia. Nga ang meaning sa ecclesia is a organization. So ang gitukod ni Kristo, organization, dili building. Sunod. Okay. Kanang gitawag nga organisasyon or katawhan. Asa man ang tinuod nga pagkasulti nga natukod, sumala sa inyong balasahon. Kanang gitawag Mateo 10 o Mateo 16? Bro, kanang moderator's time sa ta. Na naman sa atong rules na bro nga pag mag-isgot tag reference ihingan lang jud nato nag-unsa bro. Kaya ron dili ta makon. So katong pangingon ni Rosales nga sumala sa inyong balasahon, unsa nga balasahon to bro? Pwede nimo to ma-present da bro. Kay debate man ni bro. Sige. Kini Bro Alpe. Kita ka ni Bro Alpe? May Biblia na ako anak pero tuwas speaker sige lang. Sige, Sumala sige. diri Alpe. Sumala diri clarification man no? Di ka kasunod. Mateo 10, siguro si Gapo na ikagapuan makasunod si Gapo. Unsa nga Sa Mateo 10, isgutan unsa na nga Biblia bro? Kristohanong Biblia. Biblia Kristohanong Sige go. Sige go. Nakuha na bro pero dili lang ko mo kuan bro ha kay moderator man ko bro. Kuan lang Lagi. itong moderator. Sumala diri nagisgot diri nga si Kristo nagtukod og pundok. Unya ang giingon nimo gitukod sa 16 asa nagsulti og tinuod kini inyong Biblia o kanang gisaysay nimo karon nga diha sa 16? Kanang imong gibasa, kanang among Biblia nagsulti na, pero wa man siya magsulti nga diha gitukod sa Mateo 10. Ikaw ra may nag-ingon na. Komentary man gud Objection na. moderator, objection. Yes, unsa may objection? Di man ko kasunod Asa, wala ang oras na to bro, 2 minutes and 38 seconds. So sa objection ni mo Rosales? Ang akong gipangutana siya asa nagsiog tinuod. Wa ko nagsulti og bakak. Kay siguro man siya na makak. Kini bang iyang kining balasahon nga Biblia nila? Nga ningon diri Kristo nag-ingon, nagtukod sa pundok. Or kanang iyang gisaysay karon nga ang pagkatukod diha sa Mateo 16. Mao na akong pangutana dili nga ako nagbuot-buot. Sa niyo niya para makabalo siya. Sa kadali lang bro. Patubagon na ako siya kung asa isulti tinuod. Palyok na lang. Okay. Ang imong pangutana bro, kasi gikatang time. Ang imong pangutana bro is kinsa bay nagtug-ag tinuod? Si Brad Alpi haba ba o kanang Biblia? Sige bro, ito baga bro, 2 minutes and 30 seconds. Ang nagtug-an og tinuod ako og ang Biblia. Dili kay Objection, wala moderator. wala Asa. Moderator. Asa bro, nata objection bro. Unsa may imong objection? Sige. Giklaro lagi na ako kay ang iyang saysay 16. Ang ilang Biblia wagi nakatugma. Dili ka pwede mo ingon nga ikaw ang Biblia. Kay lahi ang imong saysay og lahi ang Biblia ayaw pangatik. So pili ka sa duha kung kinsa nagsulti og tinuod. Okay. Say nagsultig tinuod. Ano lang bro, Motubag. papili ka ni Rosales bro kung asa gid anang duha ang nagsultig tinod, ikaw ba daw o kanang Biblia? Unsa may imong counter na bro? Nga na kanang tawag ani gisa ha? Unsay counter objection ni objection ni Rosales? Mo counter objection na lang komisar moderator. Oh. Ang akong objection puro lagi may nagsulti og tinuod kay kanang gud iyang gigamit sa Mateo 10 komentaryo na sa pagpamatuod nga si Kristo nagtukod og iglesia. Pero wa man mingon ang Mateo 10 sa komentaryo sa Mateo 10 nga diha natukod sa Mateo 10. So dili ko niya pwede papilion kay walay mabasa sa Mateo 10 nga nagingon nga diri sa Mateo 10 natukod ang iglesia. Wala oy. Basta pagbasahon nagtarong. Sige. Wala diya komentaryo ka na. Kung alam sa pikas kwarto akong Biblia lisod dagdagan. Sige bro. Di magyud mo og ato nang padayon bro, di magyud mo magkasinabot ya bro. Kay og ipamugos ni mo na nga kisay na makat niyang duha. Bot may pilion ni Brad Alpe. So malangay tada. So next question na lang ta Rosales. Sige go.
2 minutes and 29 seconds. Next question na lang ta. Sige, sige. Oh, sige, next question na ta. Ako na lang ibanat to niya sa ako nga sa. Okay. Ah. Diya sa Juan 4:20. Ang Kristo nagtudlo mahitungod sa matuod nga iglesia. Nga diin adunay pagsimba dito sa Jerusalem. Okay. So, ngoyon baka kang ang tinuod nga iglesia gitukod ni Kristo diha nagikan sa Jerusalem o sa mga Hudiyo? Yes or no? Yes. Kaya ang unang Santo Papa, Hudiyo. Walay problema. Next question, bro. Sana. Next question. Oh, next question. Karon kay diya may nagsugod sa kanay sa Jerusalem dahil sa mga Hudiyo. Sumuyon ba ka ng tinuod nga pagtulunan nagsukad yun sa pagtulunan mga Hudiyo? Yes or no? Objection, Mr. Moderator. Yes, unsa may objection? Niabot na tagpagtulunan ang atong tema Truth Church. Okay, okay. Pagtulunan na ta doktrina mong gining daganan ba? Okay, okay. Ang gining sabado karon. Okay, sige, sige. Okay. Bro, Rosales. Mana ka objection? Wala. Okay, Rosales, may kay counter. Ay counter ko, counter. Sige, unsa may counter nimo? Okay, ang Kristo nagsulti diya sa Juan. Ako man nagipangutana siya. Juan 4:19. 20. Nagisgot diha may tungod sa tinuod nga relihiyon. Mao ni gisulti sa ilang Biblia o kini o. Ingon diri akong basahon. Mingon si Jesus nga ang relihiyon nga matuod, Hudiyo, matuod nga relihiyon. Relihiyon may gisgutan diri kanang gitukod ba? Karon, mao ni akong gipangutana siya ha. Tinuod ba ni nga gisukaran sa pagtuo nga tinuod nga relihiyon diya sa mga Hudiyo? Yes or no? Okay, bro. Kanang moderator's time ta ha, rolling ko wala ko ingon nga ni pabor ko speakers bro ha. Kay dilim ta bias bro, kay dito ta. Ang atong topic bro, if Rob ni Brad Alpihaba nga kanang Roman Catholic Church si Cristo Diyo founder. So ato na lang ni suma total bro, mubuo na lang ni para madali ta. This is all about simbahan og magtutukod. So is it aside sa lang to ng doktrina bro, kay dili wam ta magisgot about doctrines. Okay, kung ingon tag doktrina bro, daghan doktrina ning Katoliko bro. Oh sige, kana ha, church and founder lang. Naman ka kay mga libro da bro, daghan man ka kag mga dokumento da. Ipagawas imong dokumento, ipapangutana na ni Brad Alpe nga kini kinsa founder ninyo. Moyon ka ba nga si Tarpulano founder ninyo base ni libro ha. Ana lang bro ha. Sige, 1 minute and 32 seconds. Okay, sunod pangutana. Okay. Kay tinuod man day ang Roman Catholic Church, dira na lang ko magsubay sa imuhang linya. Okay, unsang tuiga nga si Linos nahimo nga apostol. Kanang papa ba sumusunod ninyo nga papa? Unsang iga? Si Linus dili siya apostol. Kay ang apostol 12 raman. Santo Papa si Linus naa sa mga 67 AD. Human namatay si Pedro sa mga 64 o 66, 65 AD. Ingana ang count sa history. Mga 64 to 67 AD dahil si Linus. Okay, sunod pangutana. Sige bro, 48 seconds na lang bro. 1 pangutana na lang ni bro. Go ahead. Sa kapangutana na lang gid ay. Okay, 48 seconds naman. Ang imong mga referensya ba nilaban sa Biblia? Mubalik kung ito'y balik sa Biblia, mulaban ba dito nga diin ang gitukod ni Kristo mo ang Roman Catholic Church? Nilaban ba kung ito'y balik sa Biblia ang imong mga referensya? Okay bro. Yes or no? Last naman yung pangutana kala. Ang iyang pangutana kategorikal, nilaban ba daw? Yes or no? Ang tubag niya bro, yes daw. Yes, maka-explicar pa ba kung Mr. Moderator? Go, sige, go ahead. Napakay 30 seconds. Yes, nganong yes man. Kay diha sa Mateo 16:18 gingan, you are Peter. Ikaw si Pedro bato, ibabaw nining bato tukuron ko akong iglesia. So ang ginganlan og Pedro mao ang unang Santo Papa. Sumala pa din sa Word Almanac and Book of Acts. Sige bro, nibagting naman bro. Ni Linus. Sige. Okay. Nibagting naman tong oras. Okay. So, dito maglangay. Salamat kayo, Brother Rosales, sa imuhang gaso-aso nga pangutana ngadto kang Brother Alpihaba niya. Salamat kay po bro Alpihaba sa imong pagtubag sa kinini ang
pangutana ha, pero wala ko mo kuana kay actually sa tinuod na jud wala gid tay labo tong imo ganina Dong Rosales kay doktrina naman to. Iskot man kag unsay pagtulunan natong mga Hudyo ha, mambak na tag Sabado baboy and dugay. So malangit ana. Okay bro Rosales, ang imong trabaho karon gubuon nimo ning gipabarog ni Alpihaba Brad no nga dili sud si Kristo nagtukod kay naa jud laing founder o unsa ka imong paagos presentation ani. Pulo ka minuto magsugod ka, go ahead. Puna nakamute. Hello bro, wait tingog bro, nakamute ka bro. Hello. Sige, go ahead. Okay, may gabi sa tanan no. So, daghang salamat no sa moderator ug sa tuwang affirmative. So, kini nga debate actually wala ka andaman ni tungod kay gahapon pag ginigi gisabutan na mo ni Alpi. So, pinakalit ni siya. Pinakalit ni siya. Pero kung maingon ka bungkagon na ko ang iyang pagtulunan bungkagoy. So, sa nga pagi. Tanawan niyo mga kalasig, ang iyang gigamit verse isa ra gyud ka buok. At the rest na yun, puro referensya. Karon akong pangutana, gayna, ningon ko, nilaban ba ang referensya sa, kailang gitawag ba sa iyang sa Biblia? Wala, yun. Nga nung mulaban man. Nga klaro man kayo ang referensya nga ang Katoliko, maunay gitawag ba nga talaga ning ang Katoliko daw, itukod ni Kristo. Pag-abot sa Biblia, wala man yun, mabasa na dito. Wala kayo na ako gi-clarify ang kalang akong pagpangutana siya. Pero klaro kay magalasing no, kini. Ako gining maisgutan. Kining Biblia nila kini oh. Kini. Biblia nga Kristohanong katilingban. Para gingon diriya sa ilahang balasahon. Diriya sa Gis. Gingon diriya nga sa sinugdan dito sa napulog duang si Kristo sa sinagoga sa Capernaum. Gingon dito sa samang higayon gitudlo ni Hesus nga mga apostolis sa mga simbahan. Ay sa nawala to. Sa simbahan. Ano yun diyo? Busa naghimo siya pundok sa 12 ka mga apostolis nagsugod. Ibig sabihin, dito pa lang sa sa ilang brasahon, nagsulti na nga naanay pundok, naanay grupo, katauhan. Sumala diri silang brasahon. So mo na yung gipangutana siya. Ang nagisgot diri si Kristo gid mismo, no? Akong gipaluap diri sa iyang kinang ilahang diri sa tawag aning Juan 4 kini ako nang gigamit sa iya nga ang Kristo sa akong basaho na alala Juan 4 gingon diri sa Juan 4 gingon diri mingon si Jesus nga ang relihiyon sa mga Hudiyo matuod nga relihiyon. So relihiyon ang makaluwas gikan sa mga Hudiyo. Ang relihiyon nga gihisgutan diri mao ni ang kaliwatan ni Kristo. Mao ni ang matuod nga relihiyon. Ug diri nagsukad ang pagtulunan. Ingon siya, "O man ilabot ang pagtulunan." Kasi may labot. Nga gay na sa istan nimo, wala man ko masipyat ingon ka diya nga naagyud ang karakter. Ningon man siya gay na. Wala na kayo pagipalawman. Ingon man siya nga ang karakter daw sa Katoliko makita gyud gikan sa sugdanan hangtod sa katapusan. Karakter. Karon kay wala labot ang karakter na mauna ni ron. Gagamit siya sa mga referensya niya nga wa may magitawag dito nga klaro kayo nga pagpasabot nga kanang gitawag ba nga founder. Kung naay founder yang mabasa dito di gyapon na mulaban diri sa gitawag og Mateo 16:18. Kaya akong gipangutana siya, mao ba ni ang Roman Catholic? Yes, mao daw. Natukod ni. Yes, natukod. Karon gipangutana nako siya, kanang gitawag I will build. I will. Nabi natukod naman siya, wala pa future pa. Nakita na to igsoon nga ang iyang argumento layo kayo. Balik ay natukod na daw niya future pa. Unsa ka tanaw no makita na to ba kung unsa ang dili maayo nga pagsaysay ba no? Unya unsa pa? Tanaw niyo mga kalasig no. Diha sa Mateo Gis ingon dira nga adunay pundok igtukod ni Kristo.
Unya kung tanawon nimo sa buhat 1:15, gisgutan dito napoy pundok nagibuhat ni Pablo. Ako pala ipangutana siya, ambot ng kabalo baka na siya, no? Gani na, piningo mo siya lagi nga karakter. Karakter ba? Usap ng karakter. Kinaiya ba? Kinaiya or kanang pagtulunan. Yun sa may labot ng pagtulunan. Mahimo ba rin ng relihiyon kung wala pagtulunan? Inisyatiba. Pag ingon gani nga, Adventist man na sila, di mo kagbaboy. O alam na, basta Adventist, di mo kagbaboy. Pa yung Katoliko, kaon na bisag Hindi na makapuingon nga, Katoliko na siya. Ang imong isuto sa imuno na imong Adventist na siya. Mali. Ang relihiyon, itawag na siya og mo na siya ang gitawag ba nga dili na siya iglesia. Ako ay klaro ha. Ang relihiyon dili na iglesia. Mao na siya ang tawag og relasyon sa Ginoo. Kung unsa ang imong relasyon sa Ginoo, siyempre naagi na diya ang gitawag og karakter, pagtulunan. Kay dili mabuo ang relihiyon kung walay karakter, walay pagtulunan. Amot kinsa ka karon diri sa tuwa sa tuwa karon nga kalibutan, kinsa kay di relihiyon nga walay pagtulunan. No? Kinsa ka ha? Kung ibig sabihin ang relihiyon gani, ang gitukod di ang tinuod nga relihiyon, dapat mo gito nagtuman sa kabubuton sa Dios. Gaya na mong tana patala ko ni Santiago 1:27 gingon diri nga ang tinuod nga relihiyon or putli may gugmaon o dili buling. Muta na ko. Kini mga resisiba. Dili ba ni buling? Wa ba ni nagtulog inom? Niyo sa nga pagtulunan man na. Dili lagi pwede na di to diskutan kay ngano man ang relihiyon gani pag may relihiyon pag pangutana gani sa imo unsa imong relihiyon pag ingog Katoliko akaon na bisag unsa pero may Adventist adi na mo kog baboy diha makita sa relihiyon sa imong iglesia. So dili gina pwede nga bulago nimo na ang name sa imong religion o sa imong pagtulunan. Kabalo ba mo sa inungdan nga nahimo na siya og Katolik? Ang word nga Katolik kala kaning gitawag universal. Ganun na universal man siya. Tungod kay bisag sikinsa na lang ang mogamit para sa charger ba? Pag ingon universal gani sa una kabantay mo sa una katong saksak. Unsa na yung charger? Universal ngano man. Kay tanan battery pwede isaksak dito universal gani. So inana ang pagtulunan. Makita sa relihiyon kung unsa ang universal, Katolik. Kay Katolik bisag uto masulod sa kanang doktrina nga makwartahan ipasulod, no? So ako lang ipaklaro diri kining debatiha manggod na konsensya gid ba ako ani kay ngano dili kita na ko mopatol gid ani no. Pero ningon tong kauban ako ayon na bro, pero nakaingon magugugod nga kana ganing nakaoko ba. So ako na lang ning gibaruga no. So karon gidagan ako siya sa Juan 4:20. Akong giklaro diri ang Kristo nagtudlo may tungod sa pagsimba. Kay ang pagsimba karakter manggod niya. Klaro man kayo kung ikaw nigugma sa Ginoo tumano nimo ang iyang mga sugo. Karakter na siya. Di kinalan imong tumano na iyang sugo. Yumingon mo ilahi ninyo na ang inyong pagtulunan sa iyong relihiyon. Oy, naunsa? Asa naman inyong una? Mabagtik kung kamukuan. 2 minutes and 28 seconds, bro. Salamat. Klaro kayo diya sa Juan 4:20. 19 paingon na sa 20. Nagisgot siya may tungod sa pagsimba. Niya ang pagsimba may buan mo gina kung mo bakla mo para si mo ba mo kibali murag ang pagtulunan mo na siya salamin mo na mo pakita sa imo kung unsa ang imong kapakyasan sa imong pagkatao. Salamin na siya pag makita nimo sa salamin nga uy wala man ko ni buhat ani so nakasala ka. Ang relihiyon ang iglesia di man na matawag og kanang iglesia kung walay pangalan. Kay sa Biblia daghan mag iglesia dira. Dagang iglesia na sa Biblia. Nagtukag isa na iglesia dia. Dahil no 1 Corinto 1:2 iglesia na sa Hebreano 1:2 sa Roma 16:16 Efeso 1:22 dagan iglesia lahi-lahi ang pangalan. Ang problema diya ba sa iglesia makita ang kamaturan? Dili sa pangalan. Diya sa pagtulunan. Mga nangutan ako kanang Mateo 16:18 Roman Catholic bala isa tuko na pagpunta I will build tuko na future pa na ako lang sige patulan ako lang giikon ba sige padayon na lang ako lang gipalusot ba pero nabilin pa yung tiil nga naman nangutan naman ko siya sumala silang balasahon diri Mateo 10 ingon man diya nga nagtukod og pundok ang Kristo pagbuo niya sa 12 ka apostoles na yung mga tinunan nabuo na
ang katawhan. Ingon niya congregation daw. Pag abot sa 16, ninyo sa I will build. Ibig sabihin, gi-explain pag niya nga na. Lagi si tukuron yun. Ipaklaro niya. O diya sa buhat o no 5. 36 seconds, bro. Buhat o no 15. Okay. Buhat o no 15. Klaro kayo diya. Diya na yun gi-explain. Diya na abot ang Roman na yun nga area. Dili Roman Katolik ha. Roman nga area. Diya na kang Pablo. Diya mo nagsugod. 20 seconds. Ang kanang gitawag. Okay, naalala siguro no. So wala ko ilang gi-stand. Ako lagi bali-bali ang iyang pagtulunan niya ng relihiyon. Wilabot. Sa wilabot. Ano? Hindi yun. Si mo na siguro to no. Galbis sa tanan. Ayop natin nakatunan. Okay. Tungod sa relihiyon o pagkalang pagtulunan. So, di wave na ni Rosales kay ni time naman sad. Klaro man jud kay magbagting-bagting. Tana. Okay, sige bro. Salamat kayo bro Rosales sa imuhang 10 minutes nga pabarog nga paguba aning tema ni Brother Alpi Haba. So, di na maglangay atong atong yatag ni Brother Alpi Haba. Bro, ready na ka mangutana bro? Ready na. Ikaw Rosales, ready na ka matubag? Sige, ready na. Okay, sige. Kung ready na, go ahead. Hey, sumala sa inyong ministry magazine sa Seventh Day Adventist Church niadtong December 28. Niadtong December 1928, Volume 1. Giingon din the Apostolic Christian Ancient Catholic Church established by Christ and His disciple. Husto ni nga pagkasulti, sayop nga pagkasulti. Okay, negatibang ko sayop gina. Basta ikaw mo gamit. Okay. Oh, mahusto na siya kung ako'y mo gamit ana. Sunod pangutana ka na Lison. Okay, sunod. Bisan nag-inguna ang inyong ministry magazine, ang inyong simbahan, nag-ingon nga ang iyang gitukod the Apostolic Christian Ancient Catholic Church established by Jesus Christ o by Christ, dili gyud kamuyon bisan gisulti na sa inyong simbahan. Okay, tubag. Tapos muna ko kasi nakalimot ka, negative ko. Basta ikaw mo gamit, hindi ko mo yun. Nga naman, ang kanang ang pagkitawag og magasin, dili lang na amo doktrina. Nasulod diya tanan mga mga balita sa gawas, pag gitawag og magasin. Ambot kasabot ba ka ng word ng magasin? Sigo po kasabot. Oh. Kana siya dia basta magasin gani, naa tanan mga impormasyon dira, dili lang na amo doktrina kay kung adto doktrina gid mo, 20 doctrine tawag ana niya. Kana di jud ko mosupak ana, pero kana magasin nimo, pag mo ka mosupak wala, supakon gyud ka. Kay imo man ang sa imo man na dili man na di mo simpre negative ko. Sige, sud pangutana ka. Next question. Kaning pag-ingon sa inyong ministry magazine sa page 29, December 28, giingon din the Apostolic Christian Ancient Catholic Church established by Christ. Kinsay nagsulti ani? Ako o ang inyong magazine? Okay. Tubag na ko. Tubaga bro. Okay, tubag na ko. Ang nagsulti na ikaw. Ikaw, kaya nga ikaw may nagamit. Di man na masulti na yung gibasa ni mo. Gibasa, ganin ni mo no. Siyempre, di man na matingog. Kaya mo na iba-uba na. So, may kakisi nagsulti. Ikaw ang nagsulti na. So, kala pong napatay na. Piulod ang imong kunay. Pangutana. Sa pala pangutana, eh. So, pangutana ka na ni Sulti. Sa manay. Sunod pangutana. Mr. Moderator, Ay, pwede na. Sige, go ahead. Karon, Dala. kaning akong gibasa, kinsa may nagsulat ani? Ako o kamo? Kaning pag-ingon din Okay. the Apostolic Christian Ancient Catholic Church established by Christ. Kinsay nagsuwat aning akong gibasa? Kamo o ako? Okay, tubag. Wala ko ilabot ana ha. Kay may kagamo. Wala ko ilabot ana. Sila. Oh, sila Okay. ka. Ang inyong So, kanang kuan. Oh, sila simbahan ang nagkuan na dili wala ko ilabot ana. So kung makakusal ka kisang suwat ana, wala ko ilabot ana. So kanang gwapo nga pangutana unsa man mo talaoy. Okay. O mo jud ilabot pud ana. Igora man ka nagamit ana niya man imo yung Okay. imo yung bungkagon niya man di man na mabungkag yun.
Sige, sunod pangutana ka lisod. Okay. So niuyo na ka nga ang gasuwat ani ang inyong simbahan. Matod nimo. Karon kani bang gisulat sa inyong simbahan nga the Apostolic Christian Ancient Catholic Church established by Jesus Christ? Nasayop ba sila sa ilang pagsulat ani o wala? Okay. Usbo na ko, negative ko ha. So nasayop yun na basta ikaw mo gamit. Oh, kaya nga naman, imo lagi ng balion. Oh, ang pagkasulat ana sakto nga naman, basta magasin gani, ako na pong balikon, murag bumalik, di man ni ka balik mo tani ko no. Basta magasin gani, impormasyon na siya, balita na gikan sa gawa sa uban nga mga pagtulunan, magasin gani. Karon, masayop ba na? Masayop yun na basta ikaw mo gamit, kaya nga naman buhato man imong sakto ang mali. Sunod pangutana ka ng lisod bi kanang ay sigtuyo ka ng kwan. Kanang lisod ba kanang lisod? Sama Hey, mangutana na ko. Mangutana ko diri. Sige, mangutana. Diri na ta, di ta mudagan kay nagisod biya ka diri. So, kaning ministry magazine. Kaning inyong ministry magazine. Nga imong giuyunan nga sakto ni ang iyang pagkasulat ani matod nimo ganina nga Apostolic Christian Ancient Catholic Church established by Christ kay husto man eh. So ikaw mo'y nasayop. Wala, di ko masayop na anang bro affirmative, di ko masayop na nganong man. Ikaw may nagamit ana. Imo ram gipaklaro sa kuha kung sakto bag dili. Sakto na siya, ang problema lang ikaw mo'y nasayop kay nga naman imo mamalion pagsabot. Kaya ako namang gituduan namang guti ka. Nga ka na siya, magasin gani kinatibuk-an na nga mga balita. So, kanang lisod nga pangutana bro. Tana yung pangutana ni mo, may challenge. Hey, matod nimo mali akong pagsabot. Karon atong basahon. The Apostolic Christian Ancient Catholic Universal Church established by Christ. Gisabot na ko na o ako lang gibasa? Ay di man mo na mabasa, di man mo masabot kung di mo basahon. Okay. Asing pala Kung saan man nimo kung saan man nimo pag saysay kung di ka kasabot. Lisod pod makabasa kag kala gitawag iro o niya mingon ni ka nga naay kamilyo or naay elepantik. Iro gani mo nabasa. Kailangan gyud pagbasa sabton gyud na. Pag masabtan nimo, diha nimo iwali. Ang problema ni karon nagbasa lang kanya opo kasabot. Mo na nga masipyat jud ka diha. Sige, sunod pangutana ka na lisod. Sunod pangutana. Matod nimo Mahay sabton. matani bro. Okay. Oh, Matod nimo sabton. mahay tani. The Catholic Apostolic Christian Ancient Catholic Church established by Christ. Kung saan man ni pagsabot, wala gi-establish ang Katoliko ni Kristo o gi-establish ni Kristo ang Katoliko. Sumala Objection sa ko inyong moderator. libro. Sa may objection, yes. Murag nagtigtuyot balik naman sa siyang pangutana ng moderator niya. Klaro naman gud akong tubag. Diya sa iyang mga pangutana kanaganing gitawag og magasin. Ang magasin gani nana na talantira. Balik lang din yung pangutana niya. Murag ganing way. Wa tay makuha ni moderator. Wa tay makuha. Bro. So mas maayo siguro kanang lahi na po dina. Listen. Okay, sa concern. nakay counter, Brother Alpe. Mr. Moderator, ako raman sang gisunod-sunod. Gisunod-sunod kay kung naapas korte ba Sunod. ang ebidensya atong gigamit o ato lang gipangita ang iyang tinubagan. So niingon man gud siya Mr. Moderator, dili sakto akong pagsabot mo tong ako sang gipangutana. Unsaon man nato pagsabot kaning Catholic Apostolic Christian Catholic Church nga gi-establish ni Kristo? Wala niya gi-establish o gi-establish niya. Okay. Moderator's time ta ha. Bro, Sige. ang yang gigamit bro, magasin. Wala siyang mo gamit og mga lain nga mga references like encyclopedia, magasin. So para na ako ni bro, dili to balik-balik pangutana bro. Lain siya nga pangutana pero naag-focus siya sa magasin ninyo.
Wala man to balik-balik kay balik-balik di na to ipaproceed ng pangutana balik-balik na siya. So ang iyang pangutana unsaon man na nimo pagsabot ko no? Base anang inyong magasin gigukod man ka sa inyong magasin. Base sa inyong magasin unsaon man nimo na pagsabot si Kristo nagtukod og Ancient Catholic o wala magtukod og Ancient Catholic? Asa ning duha? Sige, i-proceed na lang pangutana ng moderator kaya kuha na lang tubagon kay Sige bro. pagkuhan manggod. Ikat na kong time 3 minutes and Magsiyog tigtuyok. 3 minutes and 3 seconds. Gani, sayang ang oras manggod, sayang ang oras ba? Lagi-lagi bro, ipa-reconcile imong tema o imong pangutana, ibalik yung pangutana kay tubago niya. Oh. Okay, niingon man ka ganina nga ako'y sayop ang akong pagsabot. Sumaw ni ang ako karong basahon ug utro ha. The Catholic Apostolic Ancient Catholic Church established by Christ. Unsaon man ang his apostle, unsaon man pagsabot. Gi-establish ni Kristo ang Apostolic Catholic Church o wala niya gi-establish? Okay, tubagon lang to ni, bahala ning masayang niyang oras niya. Okay, ang paglakuan na sumala sa mabasa, establish ko na siya. Okay, establish na bro. Pagmingon na diya nga, ang tinuod nga iglesia, ang Romano Katoliko, nga pagano, wa yung problema, basta unsay mabasa. Ang problema manggod ani karon, sayang imong oras. Kay gatoy-toyok ra ka ng balasahon, dili imo. Oh, dili gina masipit ang balasahon, kay nga kanang balasahon dia, kanang gitawag comics, balita na sa gawas. Oh, mo na siya, balita na sa gawas. So, kung imo lang gamiton sa kuha, di na ka silbi. Sud pangutana. So, ingon ka nga gi-establish ni Kristo ang Catholic Church sumala sa inyong magasin. Karon, Objection moderator. Sige, ang sabay objection. Brasa, na objection. O sa objection bro? Gamit siya og para si red herring. Wala ko nagsulti ana. Ang balasaw nagsulti ana. Isundan ako siya tungod kay imo na iyahang nabasa diha. Niyon ko bisa kung sa pay mabasa niya diha, dili ko musupak ana. Akong supakan kung siya mo gamit kay iya man ang malion. So iklaro yang premise nga mingon siya nga ako daw nagsulti. Dili ako nagsulti ana. Ikaw nagamit ana. Nya mingon ka sa kuha nga ako nagsusunod, ikaw nagsusunod sa kuha mali oy. Ako nagsunod sa imo. Nangutana ka sa kuha gitubag lang tika. Mo na bro, akong objection. Counter bro. Counter, Mr. Moderator. Sige. Mr. Moderator, dili pa ni layo sa lungsod. Siya miingon, miangkon siya sa akong pangutana nga miuyon siya nga matud niya gi-establish ni Kristo ang Apostolic Christian Ancient Church. Miingon siya ganina. Kung gisundan ta ka sa to pauyon ka na di ay sumala sa inyong magasin nga gi-establish sa ni Kristo ang Catholic Church. Kay kung muuyon ka, di na ko mangutana kay human ang tima. Okay, ano moderator style ta. Bro, imo man jud tong gidawat ganina bro. Nga yes, si Kristo gyud da nag-establish base sa mga magasin. So ang follow-up niya pangutana, uyuna na ba nimo bro? Nga katong imong gingon nga si Kristo ang nagtukod. Yes or no? Akong tubagan na ang kuan mong god nag-object ko. Ang akong object mong god nako ana ningon daw ko. Nga i-establish daw ako dong i-establish daw ang Roman Catholic. Yoyo na mo. Ane bro Ane bro. I-review ni. Klaro man jud tong pangutana ni Brad sa bro. Moderator's time. Klaro man tong pangutana ni Brad Alpe ganina. Unsaon nimo pag-reconcile? Unsaon nimo pagsabot ani? Si Kristo nagtukod o si Kristo wala gatukod? Ang imong gitubag si Kristo nagtukod jud diha. So, serve as niyo yun juga. Kaya kung negatibo ka, din ayo kagbuyon. Nakaroon gigukod ka niya bro. Inauyon naman ka, dawaton nimo katong imong pag-uyon si Kristo nagtukod. Okay, ako na pod. Sige. Ako na pod. Nakakatong time ha? Nakakatong time ha? Naputol ang oras tungod kay nag-object ko. Naputol ang oras. Kaya nga nag-conclude siya nga niingon daw ko
nga sa to ang sigingon nimo nga kana ganing na-publish ang balasahon sa Katoliko. Ningon daw ko. Wa man ko nagingon na mo kay naputo lang istorya kay ngano nag-object ko kay ang iyang gigamit policy of read hearing. Wala ko nagsulti ana, siya ay nagsulti. Diha ang istorya. So Sige. klaro yung premise nga. Ano, bro? Siya nga nagingon ko, wa ko nagingon oy. Ato na lang nang isit aside na pangutan na bro. Kaya digid mo magkasinabot na bro. Biyan na to na. Sige na. Oh. Next question, 2 minutes and 22 seconds. Policy bro. Pila na lang. 2 minutes and 22 seconds. Tas pa ni. Oh. Basa bro, Baliko na sa to, ha? ikuan na bro. Baliko Diwa na kay ko Polo ha. bro. Baliko na ko ha kay medyo nagsulod gawas man ka. Baliko na ko. Niingon ka, giingon ang inyong ministry magazine, the Apostolic Ancient Catholic Universal Church established by Christ and His Apostles. Akong pangutana, nasayop ba ning pagkata o wala masayop ning pagkasulata? Eh bro, tubaga bro. Nasayop ba na wala? Asbo na ko. Balik man yung pangutana, balik ko walong tubag. O lagi, mutubag gani ko. Negative man ko, simpre nasayop gina. Basta ikaw magamit. Okay, nasayop na bro. Ikaw magamit na diligin na siya basta nga naman. Ako mang masabot nga sakto. Oo, nasayop gina siya basta ikaw mo gamit. Hindi man yung balasahon, imo man ang gamiton kay para magpagbungkag, hindi man Sige. ka mabungkag Nasayop na. Next question. Pangutana. O na, next question. O, Matod napang hindi nimo. ka gamit bro. Sige. The next question. Matod nimo nasayop ang inyong ministry magazine. So doon na ka ba ebidensya nga ipakita sa amoa karon dinhi nga nag-ingon nga sa pag-ingon sa inyong ministry magazine na the Apostolic Christian Ancient Catholic Universal Church established by Christ and His Apostles na sayop ni na kay mga official Okay. statement sa inyong simbahan nga nasayop ni. Okay bro, bukat sa test time ha. Ang iyang pangutana ron bro, naa ba kay ebidensya? So isip negatibo bro, to counter ana, i-provide mo mga ebidensya na bro, kung sa'yo mabasa nimo nga gikan sa inyong simbahan. Kaya nga, na ba kay ebidensya gikan sa inyong simbahan nga nasayop tong ministry magazine? I-provide bro, go ahead. 46 seconds na lang ta bro. Matag na lang ko glass pangutana ani, humaning magputubag. Okay, tubag. Ang imong gipangayos ko statement, statement. Okay. Kung statement sa among iglesia, wa ko'y mahatag. Pero kung statement mo, nagi ko'y mahatag. Kaya ikaw may nagamit ana, imo mang gipakasayop. Ang akong pagtubag ay na, ningon mo kung masayop na siya. Kung ikaw mo gamit. Pero kami mo gamit, di na masayop oy. Kay magasin man na, unsa man ang magasin? Usbo na pala ko. Ang magasin, mga balita na siya. May tungod sa pagtulunan sa mga laylahi nga mga relihiyon or pundok. Sunod pangutana. Okay, last sa pangutana kay 46 seconds na gid dire. Okay, 46 seconds naman ta. So, karon matod nimo dinhi sa Jan. Eh, wala naman, luoy naman kay kanin. Last na lang na ha. Dinhi sa Matthew nga imong gigamit sa Matthew 10. Niingon ba dinhi sa among Biblia nga footnote nga nag-ingon na si Kristo wala magtukod og Iglesia Katolika? Gilitok dinhi o wala? Okay. So, ang iyang pangutana negative. Ang gingon niya nga wala nagtukod si Kristo. Iya man gibaliktad. Bro, ay, bro, kada moderator time. Direct to the point na lang bro. Kayang pangutana is niingon ba yes or no? Yes or no? Categorical to. Oh. No. Wala daw bro. Sige No, no. kay nga no. Oh, wala gyud nagsulti nga ang Kristo wala magtukod. No, kay nga no. Sa nga akong gamit manggod, nagtukod siya diri. Ang ano nano siya, tungod kay mali manggod ang imuhang stand nimo. Wa man kakabalo gud ani. Basa-basa po sa inyong balasahon, bro. Okay. Ano ibagtik karon? Okay, wala na tayo oras bro. Gingon dira, bro. Oh. Isa ka tiyosan na basa na ko ni. Bosa naghimo siya. Wala na bro. Kunya na bro. Kristo naghimo Wala na pundok. tayo oras bro.
Oy. Pagdi pa sa'yo. Oh, wala na bro. Dumagi na yung oras bro, dumagi bro. Ha? Dumagi yung oras bro, kay napingis ko siyang oras bro. Sa Ayaw. yung puntahan na oy. Diyan na nimo isulti sa imo. Bro. Kuan. Pasaman, namoy second round ani or maura to? Ambot niya. Wa man sila ni Kaistan bro. Wala sila ni Kaistan siguro dito na tama niya ang level niya. So, pwede gani dumagan lang niya. Ako, kung Dumagan na istan yung puntahan na lang. bro, dumagi yung mga polo kami to bro. Kung istan lang, daghan na kayo pagkika-istan. Pero ang akong tanaw... Ayaw na siya pa sa isaya. Moderator, ayaw Asa- na siya pa sa isaya. Papamutan na lang siya, polo kami to. Ay di bro, naaman tay kuan bro. Bitin ko to. Naaman tay rules nga maura kita tong sundon ha. Kay unfair po gayo nga ikaw kuan. So, usa man wala na ni last rebuttal na ni or napa mo Sige. ikaduha ni. Ihatag sa iyo, Mr. Moderator. sige, batal na lang kay, ang iyang bingis mo panahon. Sa to pa duha ka ugnaan mo. Oh, muribatal siya. Or conclusion na lang kay murag gabi naman kay god. Ang konklusyon naman kay alas 8 na, alas 8:40. Ah. So, Konklusyon na lang tayo ni 5 konklusyon minutes. na Sige. lang siya, Sige, 5 5 minutes, minutes. konklusyon. Ako po 5 minutes. Sige. Siya yung una, Mr. Moderator. Sige. Okay, go Guide Rosales. Go. Okay. Mayong gabi sa tanano, pasensya kayo no, sa itong mga kaigsunan di ano nga namati sa tuang sa live ni Gapo karon no. Pasensya kayo kung na ay mga sapo-sapo ginagmay, niya na yung mga misinterpret no. Pasensya kayo. So dili ko ako wala ko nakidebate ni Bro Alpi. Siya Bro Alpi, ako gining gitawag og idolo na ko ni sa una. Kay bagtikan kay ni siya nago siya picture kang Baclaris good. Wala, kisa din na siya si Alpi. Kung bagtikin na siya si Iplam, mo pa? Oh, bagtik ayo. Yan tingala ko ay anong nausap man ang iyang timpla. So dito na ko kaingon nga dali bagtik nga mausap ang timpla. So ang istan maguligsoon ako nagtaas kayo kung panglantaw jud karon kini pildiyo jud ani kay ngano taas pag-agi ni ako pilar mo gugo. Ni sa iyang gistan karon igsoon isa ra ka verse. Moro na iya mahatag. Mateo 16:18 pila ka tuig sa kalibutan na kinabuhi mao nay mahatag. Ay kaingon ko nanali na di ay bagtikan isa ka verse mas dagan pa ang iyahang yang iyahang referensya isa duha tulo apil pa Ellen G. White apil pa niya man ingon pa siya collective ay nako dapat magbagtikan ka na kay daghan nga mga referensya dili lang sa Biblia dito gyud sa kalang referensya. So ang taas na ko nga panglantaw na ni gamay gyud saktor gito gingon lang dili gyud dapat yun di gyud dapat no. So sa iyang stand igsuon klaro kayo agba nga naman ako nang labasa na Mateo 10 ingon diri silang Biblia ilaha man na imprimatur oh bisa pagtanaw niyo ni Mateo 10 klaro gingon dia sa ilang mga kadagkuan nga ang Kristo nagbuhat og pundok na nabuo ang apostolis plus kato yung sumusunod niya nga gipangulihan nagsunod na sa iya mo gani nagpili si 12 sa pundok pag-abot sa kanang gitawag og 16 gipaklaro niya nga ang Pedro mao'y magdumala pag-abot diri sa buhat 1:15 nahisgutan gyud 120 ka membro ang nagsugod gyud nga mao'y niliganap o gitawag og Katolik nilaganap pa niya ang problema ni karon kay wa man siya kabalo na mao na ni ron ngutan ako siya wa man daw siya ana daw wala si Buan naunsa na ni abi na kung dagan ni Buan ni si Bro Amik si Amik naman noon damay si Amik kani si Bro Alpi atay layo kayo nga kung kuano tanaw na ko banani siya sa mga 5 gig manday gamay ra man ang kuan day giyon gani ko mga partida na lang duwagag 10 minutes na lang sayang question na answer kay pala nabitin jud ko nabitin ko ang iyang gipagawas nga referensya katong magasin kabalo mo si magasin naay daghan magasin di ako sa ang mga magasin gani makita gini mo na anayam na yung mga taksa-taksa ka topic o mga balita ba dili ba na pwede niyo ma-strong kuan referensya kay kana siya mga pagtulunan man na mga news man na. Kung gusto ka nga mabali nimo ang 70 Adventist nga pagtulunan 28 doctrine tudloan ako ni ambot dili naman tanan gikan sa Adventist
Kunya wa magyapon kabalo unsa ang pagtulunan sa Adventist. Tara lagda. Dili ka pangita sa kana mabali ni mga Adventist. Unsa naman ka Ay nako. Wagi pagtulunan sa Adventist in taon. Yan man. Kisi-kisi din pag imo pagtulunan. Santiago 1:27. Ang Kristo nagsulti na kailangan putli nya dili hugaw, dili bulingon. Wagi sa kabalo ana, no? Sa iyang mga referensya igsuon, ambot lang. Kay ngano? Okay, 1 minute bro. Encyclopedia may gingo dia nga founder. Mana? Wow. 51 seconds. Wala pa. Wala pa seconds? Oh, Sige, inanara siguro no? okay. Subulan ko no, mga kalasig no. Dili intensyon na po, paskitan na po amigo si bro Alpe. Ang ako lang ipaybalo. Pero nasayod na ka. Unsa ang atong gig? Gamit ka og referensya nga wala gid di gid na di na mo balaban sa imo ha. Sunod gani, magpractice ka. May ko sa ito lang ingon gyud ko sa imo kalagi master nimo ba? Ingon gyud ko sa imo ha. Kala master nimo bro. Pastilan mo ni master nimo isa ra ka verse. Mo di ara ambot lang yun. So, mo na siguro na bro, buhian ako istorya bro. Di na jud ko magidebate sa imo bro. Okay, niyang yun nabuto ko mga kauban nga bro, ayan na napatuloy bro. Di niya ko makidebate sa mga bro. Pati si Amik gani, di ko gusto ko ni Amik. Di ko makidebate kay dili ko gusto ako mga amigo na ko. Sige bro, wanay oras bro. Iman, inana na lang. Sige. Okay, salamat kayo. Mura to kong ikon. Okay. Salamat kayo sa imuhang 5 ka minuto nga final conclusion. Arita ni Brad Alpihaba, mayong gabi. Sige bro, go ahead. Okay, salamat Mr. Moderator. Ako lang siyang gipaminaw ba. Doon na yung mga argumentum ad hominem ginagmay. Kaya niabot naman siya gig. Actually mga igsoon, wala mo gud di siya, lahi mo gud siguro imong kurso. Akong kurso criminology. Ang presentation of evidence hanay na. No need kung mag-present ka og truth church mo daghan ka pa og verse sa Biblia. Igo ka lang usa ka teksto. Wa gay nimo mabungkag ang usa ka teksto. Igo lang ka niingon nga unsa man na natukod na wa pa. Future tense gali pag ingog tukuro na pero natukod yun. Kaya nga naman iya manggisugo ang iyang mga apostoles sa pagsangyaw. Pareharo nagmingon ka, maghimo pa, pero naghimo yun. Nga na ba? Unya mga igsoon, ingon pa siya naas buhat, no? Na kuno sa Marcos o Mateo 10, mato akong gipangutana. Mabasa bas Mateo 10 nga ang Iglesia Katolika wala gitukod ni Kristo, dili Kristo nagtukod, ingon siya wala, dili mabasa wala, o di impossible di automatic. Atong gikukod sa ilang ministry magazine pagkaluoy kayo mga igsuon. Nagkadiin-diin taog dagan ni uyo na musupak naman, buuyo naman musupak naman, wag yung tawon sud gawas ang argumento. No, tanaw nimo sa cross examination kato bitong ingon niya dungagi ang oras, hangin na lang to mga igsuon. No, og sakuan pa ba kusog keng hangin pero wa nay unod. Kaya nga man wala nagsud gawas ang argumento. Pag ingon ako kanibang the Apostolic Christian Ancient Catholic Church established by Christ and His Apostles, unsaon man ipagsabot gitukod ni Kristo ang i-establish si Kristo ang iyang simbahan o wala gitukod? Niingon din siya gitukod. Pag ingon na to sa ato pa ni uyo na di ay kami una po di na po mo yun di tanawa, di ba? Ang argument sod gawas. So makita na to ba ang philosophy mga igsuon sa atong pinanggang kaatpang murag wa siguro ni kahibalog unsay metaphysics. Oto bra siguro ni logic. Ang logic mga igsuon di na pwede ibuwag ang metaphysics. Kay once nga ibuwag nimo ang metaphysics sa logic, ang mahitabo nimo ang imong logic lubak-lubakon. Mo to nitabo ganinas. Iya ha. Lubak-lubakon ang katarungan.
tanawa, ministry magazine pagali ang akong gigamit. Nagka-impatso ng katarungan, nagsud gawas. Sud gawas, nahimuot ko ba? Nga atong gi-cross examine, gibali-bali na tong maayo. No, gibali-bali na tong maayo kay sa una kana bitong nakaagi man taana sa una o GT ta kana bitong ipa-appeal sa pulis og imbestigar. Oh, mag-investigate ka mga igsoon, mo nang investigaron ang mga kuan. O pag-investigate nimo ana mga igsoon, ingala gyud investigation. Tuwad-tuwaro nimo ba o tanawa ganina. Kanira akong gigamit, gituwad-tuwad ako ang pangutana pagkaluoy taon sa atong pinanggang kaatbang. Mingo na lang gitaon siya sa kuha nga sayon ka na nga pangutana lisod pero ang tinuod mga igsoon gilisuran na gyud taon ang atong pinanggang kaatbang sa iyahang pagtubag. Dili man gyud manigar no ang katarungan nga ang Iglesia Katolika si Kristo gyud ang nagtukod bisag ang mga dagkong libros kasaysayan kaning kasaysayan ng daigdig kanio unsa may giingon ani sa page 179 nagsimula ang katawagan 16 seconds, bro. Ha? 16 seconds. 30 seconds? 16. Upang tukuyin ang simbahang Kristiyanos, ang katagang Katoliko ay nagkahulugan universal. Ibig sabihin si Jesus ay nasa simbahang Katoliko. Okay, bro. At ang simbahang ito ay inatasan ni Jesus ang misyon para sa buong Wala na tayo oras, bro. Time na, do. Ang history nilaban. Okay. Salamat. Time na, bro. Ayong gabi. Okay, salamat kay ninyong duha ha nga nahuman ra gyud ang ato ang religious debate nga sakto sad kayo kay apit na po alas 9. So dita maglangay, bro. Ato na ni tapuson, bro. Alas sa to pagampo si Rosales. Rosales, buhi pa kada. Buhay pa eh. Sige, ampo, bro. Ampo ta, bro. Last katapusan. Okay, kamuta, lagi ito ng audio. Salamat Ginoo sa imong gugma, uban kalamo, matagos kalamo Ginoo, dili untala paglumot, dili magpadayon ang among relasyon di sa isip usa ka imong mga anak Ginoo. Salamat din na human ang among debate karon namin nakatunan o kini unta Ginoo mahimo kini nga hayag sa matagos kalamo gali na ma-apply sa kinabuhi. Salamat sa pagiya, salamat sa pag hatag sa imong balaan espiritu nagasaysa sa matugos ka namo pag bungkag sa mga pangutana, pagtubag sa mga pangutana o ang among populason ang among kumbati karon nga gabi Ginoo. Salamat tungod ikaw nagadong sa pampo sa Jesus ang among Dios bugtong manluwas. Amen. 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 Salamat Sige, mga bro. amigo. Salamat kasi inyong panahon, bro ha. Salamat. Okay, God bless.